Yatis asam tong balay nila Paploy diri bay. Butya orange daw ilang balay nya. Puro man ni orange na diri ah. Wagan ako to siya bi. The subscriber cannot be reached. Ah, puto bagon oy. This number is cannot be dialed man daw. Ano man ako ni ha? Ayo, Paps. Yatis. Maritaw diri. Asam man tilang balay bay. Ulan na nga lang ko diri aron. Namin na ba kay kaon kay birthday daw sila. Asam dalapit ha. Ay, boss, mayong hapon boss. Ay boss, saan na ito ka? Ay boss, kanang taga diri ka boss, diri ka nagpuyo. Ayo, dali ko nagpuyo. Ay kanang boss, kanang katud ka sa balay nila Paploy. Ay, si Paploy? Oh, katuod ko sila ha. Ay salamat katud ay ka boss. Pwede ko patulog boss, anapit lang ang balay. Ay, ilang balay. Oh, orange color ato. Orange mangutalan color sa balay diri boss. Kana boss, imuhan na ng problema. Grabe yung pagka boss, dili ko na matubangan boss. Oh, mutabang ko, mubayad ka. Yatis, nga di bayad mo na boss. Ay sus, kabalo na kas panahon karon bayadaan be. Yatis, di pa na yung kanto na Paploy lagi, di kong bayad mo ba? Bayad na kay ito, daan taga to sila ha. Sus, grabe na po ka boss, may gani, nakadala ko kwarta diri ah. Sorry bo. Okay, mo, kwarta. Mga boss, natagaan naman taka. Amang gili lang balay. Kita ka na kanto ha, istrita lang na. Aw, kanang katuwa boss, isiton lang, sunod. O sunod, diya ka taman, diya naman taman yung iskalibo. Grabe mo ba? Break usab ni mo boss. Iskalibo na ba na? Oh, bayad juga boss, kay gusto mo kabot sa balay. Gratis, mas busing mo ng kwarta ni. Oh, 2,000 na lang ako para madali. Tulo na. Nya boss, paguman sa kanto boss. Diwayan ko sa mga jalan sa kanto. Dili pa na mao. Istrita lang na kita kag simbahan da, liko sa tuo. Unahan na po, liko na po ka sa wala. Ha? Hindi ko sa wala. Sa boss di, wala nakalimot. Magkubos sa ito boss. Basta makisura ako, di na ako pwede balik-balik. Ah, grabe strituwa pa niyong boss. Sa mga hatag, pwede ko balik si mo doy. Ay, sa pamlay mo, hatag na po ka. Sus, kini boss, ihatag lang siguro na tanan si mo, no? Ay, sa pamlay, Ay, kaduit. Basta matuluan lang ko niyo mga. Urot, itong kwarta na po doy. Boss, Sharon naman po boss. Gatag na nakutan ng kwarta boss. Tuluin ako boss. Oh, bitaw boss, ang balay ni Paploy, kanarang atbang. Naraman na di boss. Imo ba dyan kong ipalisod-lisod? Di ko ba dyan mo kwarta? Saan naman ka? Sihap na ko yung boss. Imuha na eh. Isi na. Grabe sa duha na ito. Nakurot ko ng kwarta na. Ano nang balay Paploy ko dahil? Paps? Ayo! Paps? Oy, ya! Uy, naman di ka dahil? Aw, nanagani ko no. Grabe po niyong balay Paps. Layo, ubod kayo. Ha? Sila yung kanto naman yung balay. Kanto ba oro na? Ipalipot-lipot ba ka ito niya oh? Isa man di. Kana imong gipangutan-an kana nakaitom? Kana Paps, ano nagkaitom? Naunsa man ka. Kung nagtutong man ka nga buang man na. Buwan nila! Ito bukang buang.